Kadugay naman aning bidyuha karon pamentaw na hunahon na upload. Hay. Mayong buntag diha mga badi. Kani kay natag laing nasod, musuhay ta og pagka-vlogger. Aron pod makita ninyo og unsa ang ubang storya sa akong kinabuhi ba. Dali, uban ko. Kani ding adlaw ang mga badi, moadto ta sa Disneyland. O gitawag nila nga the happiest place on earth. Pero ay hata moadto pa choy sa ta. Aron ingnon ba? Grabe jud diri mga badi. Bantog ra nga gitawag ni nila og the happiest place on earth. Kay sa vibe og sa mga makita pa lang nimo daan, makaingon jud ka nga mura ka og nasa sul sa salida. Kung maglakaw ka na kay madunggan nga mga background music og makita ka og mga characters nga makita ra pud nimo sa mga gipang tan-aw nimo sa una. Diri sa World of Frozen makaingon pud ka nga naa ka sa Arendelle kay makita nimo ang Cantonese nga Olaf og sa pagsakay nimo grabe pong tugnawa. Grabe kaya akong kalipay katong nakita na ako si Anna o si Elsa kay mao man gud ni among tan-awon sa akong mga manghod katong bata pa sila. Murag sag-ong manggani siguro naho tanang kanta aning sa lidaha. Og diri pod sa It's a Small World, mura na pod nimo malibot ang tibuok kalibutan kay makita og madungog nimo ang kalain-lain nga mga lengguwahe og ang mga lain-lain nga culture sa tibuok kalibutan. O diri gani Philippines. Uy, Philippines. Napatay tarsier O diba grabe ka cute diri? Usa pod siguro nga rason nganong makaingon ta nga ang Disneyland ang happiest place on earth kay makahinumdum ta katong sa mga panahon nga bata pa ta nga magtan-aw ra tag salida, wa tay mga gipanghuna-huna nga problema. Og kanunay nga sud sa utok kay duwa-duwa ra. Grabe akong pasalamat nga nakaari ko diri og na-experience ninaho sa akong kinabuhi. Unta makaari pa ko diri sunod sa isa ka special nga okasyon. Ug unta, kauban na ka. Sige, daghang salamat. Ug mao ni ang akong vlog sa the happiest place on earth. Kung makaingon ka nga, unta makaadto pud ko sa the happiest place on earth. Ayog ka bala ka. Kaya ang happiest place on earth, di na makita sa isa ka lugar lang. Kundi, kung asa nimo ma-feel ang genuine happiness. Basin para nimo na sa imong mga barkada. Basta kay ako, ang the happiest place on earth, kay kani. Kung asa dapit kompleto ang akong mga pamilya, bahalag na yung mga problema, bisag na yung mga bikil, nagihapon mi para sa isa't isa. Wow, isa't isa. Tagalog yun Og syempre sa akong isa ka manghod nga kay baw kong naaragin na mo diri permi. Og mao na to atong first vlog. Daghang salamat.